Ninduta sa akong anwin karon oy, pasapa-sapa ang tirada. Siyempre, una ko maligo, mag-skin protection jud ko kay summer baya kayo karon, init kayang panahon. Para dili madaot ang akong skin. Lami na kayong langoy-langoy ani ron, mabuwad ko sa init. Si ate, si Bulantoy mani oh. Nagpasapa na po daw mong guloyd oh. Unsa na pod kay tiradaan ni Bulantoy? Nag-anwid na po ni si Bulantoy ba? Ayusa oy. To si ate, bahala to siyang gayaw-yawanoy. Ang importante, nag-enjoy ko diri sa sapa. Wala ko'y labot niya. Tanawa riyan, gilibak yun kasi mong manghod. Wala di batasan yung Bulantoy oh. Nagkuha siyang makaon riyan ay napay palusyon-lusyon. Asa ka ni kakawat o kwarta ba? Tanawa po ni riyan, murag padulong na siya maligog sa pa ba? Unsa pa me? Klaro kaayo. Riyan, gigutom ko oy. Hasta man po me, gigutom. Riyan, may pagdiskarteo na to ng jumpers ni Bulantoy. May pa, al makabalus kong Bulantoy. Sige Riyan, atong kamangon diri tage. Sige me. Pero dapat, usa ko maligo, mag-chill-chill sa kong junk foods diri para lami ang akong pag-swimming-swimming karong taod-taod ba. Lami kayo. Grabe oy. Nahan ko diri mag-anwin sa sapa kay hapsay kay kong panguna-huna, walay sasaw, dili para sa balay nga. Ma-stress ko, dili ko kay murag wa jud ko'y problema gyud. Grabe gyud kanindot. Me, unsa ka man pagdiskarte ang makaon ni Bulantoy? Ako ray bahala. Gusto ko blabig ka og dampot bay kay makayuti ay robot down ni. Basin dili na ko makapupo. Asa ka kung pita ay ko ang napita ay mangita kog lalom para makahumul-humul jog ko. Riyan, magplano ta kay murag gigutom jud ko ba? Unsa may diskarte nga to anime? Ato lipaton ni Riyan. Wa ko kasabot me, pasabta daw ko. Ato lipaton ba? Ako'y diskarte ni Bulantoy. Ni ikaw kuha sa jump pods. Siguraduha siya na imong plano mi ha. Lagi. Bulantoy, hala ka, naligo kag sapa. Kamay labot nimo, ana po kadre sa mukan kay ka. Kahilas ti Bulantoy, dili rabia kabalo mo langoy. Unsay dili? Kaharap na ko umlangoy. Sige daw be, kung kabalo ka mo langoy, langoy daw diri be. Kamabaw ra ana. Unyaw kabalo ko umlangoy, unsaon mong taka? Bantay lang ka. Sus, Bulantoy, hangin ray gadagan nimo. Shh. Hangin day ha, unyaw unsaon man nato ni Ronog? Kabalo jud ko umlangoy. Langoy dayon para mo tuo ko Bulantoy. Bisik ra man kinang langoy-langoy may tan-awa ko miha mo langoy ko. Nawala si Mibay. Hala, ang kumakaon dito. Hala, nawala gyud. Nami-ami oy. Gayno, ana ra diskarte.